Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yako Susu, The Promise. Kaihion naman ko ining atong buhaton. Uy, laliman ka nga, musong ta sa hideout sa mga kidnapper. Bay, wala ko'y laing paaging naunaunahan nga mabawi si Natsumi. Dili mahimo si Ichiro ang makalukat ka, Natsumi. Dili mahimo si Ichiro ang makalukat ka, Natsumi. Kinahanglan ako gyud ang makabawi ni Natsumi gikan sa kidnapper. Aw, nala, mao maka solong. Bay, kinahanglan mabawi na ako sa Natsumi sa mga kidnapper. Kinahanglan gyud. Uya bay, di ka ta mga anhing ining atong kalaki. Wala ko'y gikadlukan karon, bay. Kung wala kay kadukan bay, ako taon duda pa bay. Pwedeng pasensya ka na. Pero mahimo man nga mobalik ka sa agi. Oh, mabalik ko. Oh, di mahimo. Nahinayag na noon ko. Ako na driver ninyo. Sige. Maayo tingali nga buhian na lang ko nimo, amor. Hilom, paano mo? Kwarta nga akong gikinahanglan. Kaya nagpahimos mong maayos ka dato, samtang kami nag-anto sa kapobre. Dili mi dato, amor. Gani, nasuko na ko ang akong amahan kay nagpakasal ko og Pilipino. Tungod kay gusto siya nga makabana ko og dato. Pero buhag na mi si Ichiro. Og dili na mahitabong ihap akong lukaton. Kung dili ka niya lukaton, kutob ugma. May mahitabo nimo. Patyon ko nimo. May mong dili. Pero kubon ka ng naong mo. Busa pag-ampo na lang diha, nga lukaton ka gyud sapon. Bay, doon lang kita sila napit bay. Berning, ayaw kadlok. Ako lang ang magpangunta na bahin sa tumboy. Tuod, bay. Nainumdum ka ba sa iyong pangan? Amor. Muna, amor. Amor yung pangan bay. Tuod. Sige, bay. Ako ang mangita niya ng amor. Pero, masilog lukaton gini ni Sir Ichiro sa Natsumi bay. Hindi ko ganahan niya si Ichiro ang makabawi ni Natsumi. Kinahanglan ako ang mubawi ni Natsumi. Aw nalagon. Mao mo ka. Sige gun. Bahala na rin. Bay, ay kabala ka. Way mahitabo na to. Basta, promise ba ya? Huwag ibenta mo na to. Wa lagi. Sige, bay. Ihunong ko layo-layo sa maong lugar. Sige. Anhila ka din si bay. Kanang kabayan sa Atbang, na diha ang bayan tong amor. Nainumdum na ko. Di mo nagpakaon sa una, di ba? O bay. Ya, may kurog naman yung tuhod na ko bay. Anin na kusok yun na. Magpaabot ang ngit-ngit, bay. Una kumusod ang mga kabayanan. Kidapper ka, Kurosuno, Mashimas. Yes, sir. I will wait kon mo call mga kidnapper, sir. I want to save Natsumi. Why man, sir? You're not angry? I am hungry. Then, take her back to Japan, sir. Yes, I will. Very good. Ipalayo na siya ni Rolando, sir. What? You take Natsumi to Japan, and Rolando will be mine, and mine alone. It's dark already, sir. The kidnapper will call again. Nagyud karon. Bay. Kahiyon mo ko sa kadlok bay. Relax, Berning. Relax lang. Dili mahimong magpa-kulba-kulba ka diya. Magpa-nervous-nervous. Kasi Natsumi ang atong bawion sa mga kidnapper. Sa ato pa, himuon ko ninyong gitawi ka bay. O, Berning. Pero ayaw ka bala ka.
Dako nila akong utang kabubuton kung maluwas nato karon si Natsumi gikan sa mga kidnapper. Pero, bay, buhi pa ka siya karon, bay. Buwi pa siya. Kaya alas 8 pa ang tagal sa kidnapper. Sige na bay. Musuod na ko sa kabalayan. Bay, amping bay ha. Kinahanglan kumplito pa ka paggawas ni mo niya napita. Ay, kabayo. May gibilaran man na yung napita. Mayo noon. Na mabisi ang mga tao. Naibata sa kilid. Umutana ko niya. Dong. Dong. Pwede kong mangutana ni mo? Oh. Hain man ang bahay ni Amor Tumboy. Ay, Kuya Amor. Nailang bayad dia kanang naipintal nga puti ang sin. Ah, mo ba? Naising ko tao. Imar na. Ay, pagsaba ha. May nangita niya. Yes, sir. Naarang bahay ni Amor. Naitumboy nga mikawas. Sundan ko siya. Unsa man ang gisubay ining tumboya? Layo-layo naman ni sa ila. Uy. Abandonado man ang bahay sa unahan. Mingaw na din eh. Misuod na siya sa abandonadong bahay. Hala, alas 8 na. Sir, It's 8 o'clock already. just wait lagi, sir. The kidnapper will call lagi. Oh, tana, nana, sir. Nanawag na gyud. Ang kidnapper na gyud na pa. Bisag magpustaan na ipata. You answer. And make a deal. How to give the money? Okay, sir. Hello? Unsa naman? Andam ng kwarta? Oo, andam na. Okay, tinahang lang ihatod kini sapon. O ikaw, kamong duha lang ang muhatod ni ini. Oo, okay. Asa man na mo ni ihatod? Sa usa ka mall. Asa nga mall? Mutawag ko ninyo tunga sa oras gikan karon. Okay. Unya si Natsumi, kano sa man na mo makuha? Mupauli ra siya diha sa Asami Beach Resort kung makuha ko ng kwarta. Okay. Usbon ko, why pulis ha? Oras nga makakita kong pulis sa mall, tuol ninyo sapon. Usa ko lang katawag sa akong mga tao. Patay si Natsumi. Yes. Ingnang hapon ha, nga magsulob siya pulos puti. Aron dali rin ako siya makitaan sa mall. Oo, sir. Inig-abot ninyo sa mall, mutawag ko kung asa ninyo ibilin ang bag nga may usa ka milyon. Oo, sir. Bye. Okay na. Pasayloan na lang si Mama sa iyang isahan ni mo, Amor. May mo ba? Pero pagsaba, kung makuha ko lang ang usa ka milyon karon, luwas ka na og ang imong inahan. Talikod. Ha? Patsyo na ba ko nimo? Talikod lang gud. Mahimo bag dili ko nimo ang angon. Usa ka bala lang unta ug patay na ko. Talikod na. Amor, dakong sa ang pagpatay. Giputol nimo ang gapos sa akong kamot. Sige, magkalakaw ka na. Ang usa ka milyon ra ang akong gikinahanglan. Lakaw na. Salamat. Mingaw sa building. Musuod na ko. Kinanglan makita ko si Natsumi. May nagdagan pa ingon din eh. Pero hindi ko maklaro yung ba yun. Ang tumboy na tingali ni. Niya na siya sa akong doon. Kalitara ko siya blacking. Hain si Natsumi! Malas na mo dong eh. Gidunggap ko niya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!